Karunong ang pagdudo na gano'n na mo butas. Hindi na naging tamo. Ano na naging yun Kasing ko pa sa uli ko, no? Ito. Kasi oras mong parang ba? May kayo mga tanang nagawin mo po ito. Nang bisikuan ka, Jo, kay... Tinan. Jo, taga-asa na Jo, pati Jo. Ano na Janet? Ano? Naras, Janet? Ano Janet? Ano? Talong man, guys. Pero kung dahil Baboy guys, talong guys. Baboy guys, Mga talong ex-1. guys, baboy guys. Asin pala day, asin. Imo na asin. So meaning, mas dako ang relax. Hindi tayo maglalagay ng wangba kasi Kasi... may uno kami dito. Oo. Ay, Oo. ano yung wangba-wangba? Talong day, pa ito anang talong. O tawong. Hello guys po. Hello guys. Ano ako rin? Hello guys. Nang pinaparog man na yan, pinaparog. May mga kritik. Di mo na ma-open what's May nga naman na. May nga naman. Next, ang Next ay ating talong. Dito talong. slice to. Slice bread. Slice talong. Day, grocery day. Domingo day. O, kami na lang grocery. So, day. Baby. Sir, mo Jojo. Dugay pa man day. Mo day. Domingo. Simba. Hindi ka man simba. Day, hindi ka man simba Domingo. Lataga. Baka man talong day. Kana, sono, trito. Sanjon. Hello guys na sanjon. Hello guys na nga rin. Nag-hello guys ko. Nag-hello guys. Oo, uy. Sarap yan. Sanjon day. Igastos. Ano man hapon? Ang pan. Sanjon day kay manahurot guys. Manahurot. Mamang yorot ni Sanjon ng duha ka panda. Pause na yun. Dili. Anong kanyang ayun na. Pause me pizza karon. Vlog. Sanjon naghilo guys na ko naghilo guys. Naghilo guys. Lagi. Tawag na yung bitaw din na. Ice candy. Day buntag pa lang day. Kana ice candy Sanjon day. Yo, naghilo guys ko nga rin yo. Naghilo guys ko. Ay talong guys. Ikan pa ice cream. Ikan po pizza. Na sige ka sila pizza day. Sige sila kaun. Ay sige sila kaun. Biscuit day. Biscuit. I-play. Hey. Play. Ito. Hello guys po. Hello guys. Ito. Hello guys. Hello guys. I'm Andrew. Apot. I am Kuya Andoy Vlog. Don. Kulab. Please like. Please like and subscribe. Click the on. Isa nga vlogger. Click na lang ako. Asa na po ng J1? So, kisa vlogger. So, Nakay cookies 1, ayaw si kuan. Nakay cookies. Manihan pa ba? Manihan. Naa. Usa? Ikaw man ka. Sama na. Unsa? Inilugay ra ko kasi makauna. Balitan ka na mo cookies. Ay, asa na up sa Facebook na YouTube. Wala lagi diha.